Ang retiring hepe sa Northern Mindanao Medical Center o NMMC nibalik na. Atong Cyril ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, kay namduman nga katong miaging semana may file og early retirement si Dr. Jose Chan, isip Medical Center Chief sa NMMC. Balik serbisyo na si Dr. Jose Chan, isip Chief sa Northern Mindanao Medical Center karong Agosto 1. Nagamonitor kuno og balik ang opisyal sa mga nagapanghitabo sa ospital tungod mahumanay na ang iyang leave of absence nga kutob sa Hulyo 31. Ilasag biklaro nga wala pa sila'y nadawat nga tubag gikan sa Department of Health Central Head Office kalabot sa early retirement nga gifile ni Dr. Chan. Knowing Dr. Chan, knowing his character, di ba, 31st is Friday. Sigurado gyud ko by Saturday na siya. Nagyud na gatanaw na gyud siya sa ospital. Ina naman gyud si Dr. Chan na ina na gyud ang iyang character. Samtang hinay-hinay na sab ga-adjust ang ospital sa new normal policies subay sa mando sa DOH ngadto kanila. Gani balik na sila sa pagdawat og mga pasyente nga kinahanglan operahan og mga gapailawom sa chemotherapy. Increase gyud sa atong bed capacity na gyapon from our operations and planning strategy, all of that. It's all in place even before Dr. Chan took the leave. Nigawas usab nga negatibo si Misamis Oriental Governor Yevgeny Imano ug Provincial Health Officer Dr. Jerry Kalingasan sa ilahang mga RT-PCR test. Gipailawom sa maong test ang mga opisyal human nga nahimo silang secondary contact sa inahan sa nagpositibo nga BFP personnel sa syudad. Tak sa karon wala pa miatubang si Dr. Jose Chan ngadto sa media aron mohatag og personal nga pahayag labot sa iyahang desisyon. Busa si Dr. Bernard Rocha, isip liaison officer sa NMMC ang mo'y gaatubang sa media. Hinon gibutyag nila wala matud pa kausaban sulod sa maong balay tambalanan gawas na lamang sa mga new normal policies nga ipatuman subay na sab sa mando sa DOH Central Office. Tek. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.